Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o gapit sa 20 na. Yaning buwan karon sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ang mga isyus nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutanan karong butaga mahigala. Kapin sa usa ka buwan pa ang nahabilin una matapos ang tuig 2025. Apan ang Kapitolyo ni taho nga hapit na mahurot ang usa ka bilyon ka pesos nga calamity funds niini. Straight to the Kini point. gumikan sa nagsunod-sunod mga higala nga mga katalagman sa Sugbo. Straight to the Naot point. punta mahigala nga wa nay maabot nga katalagman ha. Igo na yung taon to mahigalang duha ka buok nga gasunod. Sos Ginoo ko. No? Dakong bahin sa pundo nagamit usab sa nagsunod nga mga kalamidad. Una ang magnitude 6.9 nga linog nga nigo sa Northern Cebu ug ang dakong kadaot nga namugna sa Bagyong Tino. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lubutaga mga kaigalaan sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight Mo to the nay point. dili malalim mga higala. In fact, sa ato sad mga higala nga pagpahigayon og relief campaign, mapasalamaton tang ang ato mga listeners, ato mga viewers, ato mga followers, padayon sila mga higala nga ni hatag silang tabang sa atong para sa atong mga igsuon nga mga nabiktima sa bagyo. Una mahigala nagtuo gani ko nga mura og tungod sa bag-o pa ang Northern Cebu, nagtuo ta mahigala nga di naman siguro mo tabang ang uban, no? Tungod sa bag-o pa ng tanangayo. Pero kalo isa Dios ang ato mga kaigsuunan ni tubag gihapon sa ato mga tawag, no? Mo na nga mapasalamaton gihapon ta. Unya padayon ming nanuktok sa iyong kasing-kasing kay sige pa man ang atong relief campaign gyud. Kay daghan-daghan mga kay biktima in town sa Bagyong Tino. Ang atong update karon mahigala ni abot na ta og 2.8 million pesos kapin. Ang atong nahipos, ang atong natigom nga salapi mga kigalaan gikan sa atong mga listeners, atong mga viewers, no? Hinaot punta nga maka do na pay kuan, no? Pero ato ning i-update karon nga total basi pag naa pa ni mosulod sa dugang kay medyo dako day gasto gid oy. Dako gasto may gilang relief operation ha. Straight to the point. Kay atong apuran man mga higala og kining mga gi-repack na to nga mga relief goods ang atong mga kaigsuunan. Wa pay labot tong mga namatay mga higala, no, nga ato sang tagaan og tag 5,000 pesos ang matay kinabuhi nga namatay mga higala gumikan sa bagyo. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Commission on Elections First Division ni basura sa disqualification case nga giatubang ni Governor Pam Balikwatrro sa niaging eleksyon. Straight to the point. Sa laing bahin, Department of Social Welfare and Development 7 mo imbestigar sa taho nga gikibhangan matud pa ang kapin 700 ka family food packs alang sa barangay Punta Inganyo didto sa Lapu-Lapu. Straight to the point. Adios kinsa may nikibhang ka ana. Tungod ni gibahinan na lang ang sulod sa gibahin na lang ang sulod sa kapin 500 ka family food packs nga nadawat aron mabahinan ang kapin 700 ka mga evacuees sa may barangay mahigala bisan og tataw nga kalapasan kini sa regulasyon diha sa DSWD. Straight to the point. Oy, ni aman manghigalay pag-iban sa mga matawag nato mahigalag family food packs. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lubutaga sa tubod uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dito sa Kauluhan, kanhi Executive Secretary Lucas Bersamin kini nagkagrabe na gyud ang atong teleserye. Murag teleserye mahigala nga nagkatriling na gyud. Kini mapanghitabo in taon sa atong nasod, pero luoy ang atong nasod mga higala. Gumikan aning grabing kinawatay. Straight to the Dili point. kawat mahigala nga linibo, dili kawat nga minilyon, kundi dili binilyon. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ron mga kaigsunan ha. Kay ni ana human mga higala permirong expose ni Saldico unang video o sa tubag sa mga
nagdipinsa sa presidente nga man kuno nga ingadto man sa insertion nga nga insertion pa man gyud nga naa may NEP nga mahimo man sa presidente nga to sa National Expenditure Program nga mapaabot pa man gyud nga i-insert sa BICAM. Straight to the point. Mo na ilang katarungan primero. Ang katarungan primero mahigala sa mga nidapig ni Marcos. Ang di pa nidapig ni Marcos mingon natural kay ngadto sa NEP madiscuss man sa tanan. Aron nga gamay ray mahibaw dito ra mahigala sa pipila ka tawo lang mahibaw dito na sa small committee. Dito na gi-insert ang 100 billion. Mo na ito tubag primero. Gi-insert lagi ang 100 billion. Mo na sulting saldi ko. Ingon mahigalan dumadapig Marcos wa lagi di lagi ma-insert kay naa man sa NEP ug insert pa lang ngano himuon man sa presidente nga pwede man sa NEP. Sa tubag-tubag maingon sila pwede kayo sa NEP sa National Expenditure Program pwede na isod sa presidente ngano huwaton pa man sa BICAM. Mo na ilang katarungan. Ang katarungan po sa dili mo dapig ni Marcos mingon natural kay kung ngadto sa NEP madiscuss man sa Congress tibok Congress may mahibaw kay madiscuss na madeliberate sa lower house o sa upper house. Dito na i-insert sa BICAM para gamay rin makahibaw sila na lang. Straight to the point. Mo na ilang katarungan, pikas-pikas. Karon ni pagawas man saldi ko ikaduhang video day. Ningon man gyud, do na lagi insertion 100 billion. Gusto mo na resibo, di ay mga malita, di ay di po mga project ay. Nga gibutang nga mo na insertion. Karon wa na sila maka iskapo nga na ay insertion o naa gyud ay insertion day. Hasta selection ingon tinuod 100 billion gyud ang insertion di ay. Pero, pag ingon saldi ko, ang 25%, 25 billion, tuas presidente. Mo na niya problema ron. Uyon na tanan, o sa kaso pa ni, doon na stipulation of facts, nga doon nagi 100 billion nga insertion. Doon nagi kickback. Doon nagi kickback na hitabo. Dito gyud sa Malacañang, taga Malacañang gyud mahigala, pero ang pangutan na ron, si Marcos ba o dili? Diha na ron, gamay na lang kuwang gyud mga higala, ha? At least naklaro gyud nga naa gyud ay kickback mga sukid dig paminaw, pero ang ilang dipinsa ron way labot si Marcos. Ang apil na ginin executive secretaries na gyud mahigala si Pangandaman ang DBM, na-apil po si kining Adrian Bersamin o kining si Ulaybar o ingon man mahigala si Lucas Bersamin. Nya ang pangutanan dako anak karon, tinuod ba ka nga kining mga tawhan na mo ni ang katong pangutana? Si Marcos nangawat ba ani nga mong budget? Or kini niya mga tao mo inangawat nga wa pahibaw as Marcos? Managingon ato ning analisarog maayo mga sokit ti paminaha karon buntaga. Gamay naman lang kay na naman admitted naman na nakawat nga nahitabo mahigala 100 billion. Pero ang pangutana, apil ba si Marcos sa kawat o dili, mo na dako pangutana. Dito na gyud mahigala na na gyud sa doorstep sa Malacañang. Clarix na gyud mga higala. In fact, si Lacson mismo ni admit as Lacson. Ni dipinsa sa Lacson mahigala sa presidente pero di admit siya nga dunay 100 billion nga insertion og matod pa indikin ang responsable ini kini mga sekretary. Ang question ani pangutana dako ron mga higala, si Marcos bay kawatan gyud or kini niya mga sekretary nga wa pahibaw as si Marcos. Or di ba kaluoy mahigala ning iyang mga sekretaris nga kinini ang molay pasinginlan? Straight to the point. Nangabuking paron mga higala kay niresign si Pangandaman, ang sekretary mahigala sa Department of Budget and Management, niresign mga higala matod pa si Lucas Bersamin, gi-announce nga niresign kay dili kadisa. Straight to the point. Karon nitingog mas Lucas Bersamin nga wa siya mo resign. Apan wa na siya mahimo kay gi-announce naman ang iyangan nga niresign na siya. Disura sa nagkalakiha mahigala ha. Medyo dakong inhustisya na inapayat pong Bersamin day. Liman ka more than 30 years si Bersamin nagserbisyo sa judiciary. Unsa na lang mahigala ang moral foundation ni Bersamin? Unsa na lang Judge Gunas Bersamin. Gikan pa sa Regional Trial Court, nabot og Court of Appeals, nabot Supreme Court, nahimong Chief Justice. Og naa sa judiciary, presumably mahigala ang moral foundation ligon. Nya karon nalambigit sa ining korupsyon mahigala. Pero ingos Bersamin, wag ko labot ana. Niresign ba Bersamin kay out of delicadeza sa wa ko mo resign. Pero gi-announce naman nila nga niresign na di na mao man ka gi-announce naman. Gitawgan na las Bersamin mga higala nga kinahanglan kang mo retiro na,
Kinahanglan ka mo retiro kuyawa ning kalakiha day ug moingon kag dunay inhustisya din nagana bida. Hinoon kana ko nilang appointee kas presidente mahigalay anang nagdepende ka naman lang kay trust and confidence naman na pero medyo dunay pagkabasto sa gamay day oy ha. Bisag sultihan na kadili po kay tawgan lang ka mahigala og kanang close friend na lang nimo nga di wa na kay labot din ha. Mo na ingon lang pa sa min taon sige lang manghipos ko tagaan ni magigayon pon nga manghipos day. Wa man ni anang pagka buntag gitawgan sa nga wa na ka ha mura bag duwa ba nga wa na kay labot wa makasubmit manghigala og resignation versus amin gi-announce na ni Anticlear nga okay na ni-resign na si Bersamin ni-resign na si Pangandaman out of delikadesa diha nang laay. Naon sa na ning kalakiharon ato ni tagag pagtagad kini gubantang mga isgutanan inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.